The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 133, 1-3, Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious oil upon the head, running down on the beard of Aaron, running down on the edge of his garments. It is like the dew of Hermon, descending upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded a blessing, life forevermore. Proverbs 14:29, He who is slow to wrath has great understanding, but he who is impulsive exalts folly. In Proverbs 15:17-18, Better is a dinner of herbs where love is, than a fatted calf with hatred. A wrathful man stirs up strife, but he who is slow to anger allays contention. In James chapter 1, 19-20, So then, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath, for the wrath of man does not produce the righteousness of God. Proverbs 16:32, He who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes a city. Proverbs 17:14, The beginning of strife is like releasing water. Therefore, stop contention before a quarrel starts. 1 Corinthians 14:33, For God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw gikinahanglan ng atong paggamit sa 1 John 1:9 principle, the rebound technique. Kinahanglan atong gamiton kini aron atong isugid ang tanan natong mga sala nga nahimo ning adlaw. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Sa hilom, magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga mong padangat ka na mo Diyos. Niya kami smayang panglawas, king tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa. Dili kami takos nga magaginhawa pa o askil pa mong panglawas o napa kami kalantip sa among pangunahuna. Salamat o Diyos ning tanan. Salamat sa imong grasya. Niini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May ngadlaw tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab yung atong daily Bible study. Niya pa kita magatuon
nini nga itong topic nga giuluhan og the Doctrine of Apostasy. Okay? Karon ipadayon kining atong biyaan kagahapon nga may tungod sa rapture of the church, ang pagsakgaw sa simbahan. Okay? Ato namang quote kanimo kining 1 Thessalonians chapter 4 verses 16-17 nga nagaingon nga the Lord himself shall descend from heaven with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Ug sa dihang ang mga believers are taken up, kuhaw na sila. And how fast is it going to occur? Unsa kapaspas? 1 Corinthians 15:15 again, in a moment, in the twinkling of an eye. Well, dili ni twinkle twinkle little star ba ha? Nagpasabot kini og pagpilok. Just a split second. Gani, it's 1/60th of a second. Unsa ka paspas gyud. Split second. Paspas kayo kining mahitabo ang pagsagdaw. Kas ang pitik sa imong duha ka tudlo. Ingon na pak. That's mao kanang mahitabo. We're here. Then we are gone. That's taken out of the midst of the human race. Paminaw, ang Dios Espiritu Santo nagapuyo diya sa sulod sa tanang magtotoo in both carnal and spiritual. Ug sa higayon nga ang mga magtotoo mawa na or gone, ang Dios Espiritu Santo wa na ipuy-an sa kaliwatan sa tao din sa kalibutan. Yan ang panahon na, right? Wala na. And that is what is going to remove the major restraint to evil in Daniel's 78th week. Tuod kay human sa rapture, pagsakdaw sa simbahan, now, Daniel's 70th week, the 7-year period, terminated by the second advent of Christ, will immediately begin. Mubanos dayon, musugod dayon. Way kang niya na. There is no gap in here. Musugod gilayon ang 7 ka tuig, 7-year period nga gitawag og tribulation period. The one suppressing, ang Diyos Espiritu Santo is the one suppressing, and the one suppressing will suppress. Kaya binimo, nahinumdum ka ba sa gingon og let, L-A-T, L-E-T, ang pulong let does not mean let at all. Nagpasabot kini og unsa, to suppress or restrain. He's restrained on evil. The one suppressing will suppress until such time as he may become unsa, out of the midst of the human race. And when he is taken out at the rapture of the church, listen, after the rapture of the church, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan, that is when the man of sin, the lawless one, the Antichrist, will be unveiled. Ipadayag na. Now we know the system out of which the Antichrist comes. That whore system, the prostitute system, riding the beast. Gisgutan diya sa pinadayag 10 nga to sa 17 kanang corrupt religious system dinhi ini kalibutan na. Until he, the God, the Holy Spirit, may be literally, may become out of the midst. Gonna be removed from the human race tungod kay kini ang iyang restraining ministry. Dili sa iyang convicting ministry,
dili sa iyang regenerating ministry, kundi sa iyang restraining ministry. Ug mo'y hinungdan nga ang giingon og Daniel's 70th week, ikakapituang simana ni Daniel, is going to be a time of unprecedented evil, of unprecedented lawlessness dinhi sa tibuok kalibutan. Nga diin ang tibuok nga kalibutan wa pa makasaksi niini, sukad masukad. Sa giingon nga Olivet Discourse sa atong Ginoo diya sa Mateo 24:25, nga diya naghisgot kinis mga adlaw ni Noe. Siya miingon og, as it was in the days of Noah, kini sila nangaon og nanggiinom, nanggiminyo, and giving on marriage. Okay? Hangtod nga miabot ang dakong lunok. The cataclysm came and took them all away. So shall it be in the days of the Son of Man. Now, unsa may pasabot sa giingon nga they are eating and drinking, marrying and giving in marriage. Those are not poor, bad things, di ba? Kana nagpasabot lang nga they were living life nga way Dios. Negative volition, negatibo nga kabubuton toward God consciousness, mo na ibut pasabot diha. Og si Noe nagasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sud sa pila ka tuig. Sud sa 120 years katuig. Og si Methuselah namatay sa pangidaron nga 969, mga 3 ka buwan una moabot ang lunop. Nanas Genesis chapters 6 until 8. Why mga magtutuo ang nangalumos o nangamatay gumikan sa maong lunok? There were only 8 believers who survived. Diya sa 2 Pedro 2, kini nagsulti ka nato, nga kini silang 8 katao nangaluwas tungod kay didto man sila sud sa arka. Kadtong maong dakong lunok, mao pa tong hitabua nga nasinatis tibuok kalibutan. That was the first nga hitabo. O it was the last generation of the antediluvian civilization nga giguba sa Dios pinagi sa maong lunok. Now, ang atong Ginoo dito sa Olivet Discourse nagkanayon og that by last 7 years of the dispensation of Israel, ilabi na sa ikatulo og tungang tuig, that period nga gitawag og the time of Jacob's trouble sa in English. O kini makita mabasa diha sa Jeremias kapitulo 3. It's going to be a time of unprecedented lawlessness. Mao kanay kinagrabihang panahon uban sa kinagrabihang mga tao. The worst people on the face of the earth that had ever lived. Mao kanay the worst possible time with unprecedented lawlessness. Ang Antichrist nga magalingkod dito sa Jerusalem, magpatuo kini siya nga Dios kuno siya claiming to be God, demanding nga siya pagasimbahon under the penalty of death. Daghang mga tao nga pagalungguan sila mga We have seen this from Revelation chapter 20. Kadtong pamutlag liog mo kadto sila'y nagasaksi alang kang Kristo. They had witnessed for Jesus. And it's going to be a time of unprecedented lawlessness ug mo'y kinagrabihan ug kinangil-arang panahon this earth has ever seen. Ug pangutanon takag, naa pa ba ang simbahan ning tungura? Be, mangutana ko nimo. Naa pa ba?
Nining panahon na, wala na. Wala na kaig so magtuto. Tuwan na ta sa unsa. Gikuha na ta sa atong Ginoo. What a joy. Undescribable joy. Di na gyud na nato di nato ma-imagine kanang panahon na. What a joy and undescribable joy that could be. Now, sa dihang tribulation period, Daniel 70th week, musugod kini with all unbelievers. Mga di magtotoo lamang. Only unbelievers. And when the millennium starts, unsa man ang millennium? 1,000 literal years nga pagdumala ni Jesucristo. Paghari ni Jesucristo din sa kalibutan. Sa kalibo, pagdumala ni Jesucristo, kini musugod with all believers lang. Only believers. Sanglit sa gayon sa ikakaduhang pagbalik ni Jesucristo, second advent, all unbelievers asa man sila ibutang. Itambog naman ni kini sila torments, kasakitan. Ug ang lain nga ni mo ang pagbautismo pinaging kalayo, baptism of fire. Matod pagkanas Mateo 3, versikulo 11. Mao kini ang pagbuwag sa good fish, mga believers, gikan sa bad fish, unbelievers. Suma pa diha sa katapusang bahin sa Mateo 13, versikulo 47 ngadto sa 50. It's a separation of the sheep, karnero, from the goat, mga kanding. The sheep, ang karnero, mga believers. Ang goat, mga kanding, mga unbelievers. Kasabot ka na. There's going to be a sharp line of demarcation, gagihulagway diha, sa Ezekiel Kapitulo 20, as causing the sheep, the shepherd, mao si Ginoong Kristo, the omniscient, nga maghukom, omniscient judge, is going to cause the sheep, ang kaliwatan sa tao, to pass on to the rod. Verse 37. The rod there, nagahisgot or a reference to the shepherd's pathook. Okay? Reference to the shepherd's pathook, ug sa dihang ang magbalantes karniro sees something that does not belong sa iyang panon, he puts that pathook, kana bitawng murag sungkod nga kurbada, mao ni pathook. So he puts that pathook around their neck and paws them out of that flock. Okay? Kuwaw niya. The goat is going to consign them ngadto sa torments. It's the omniscient, righteous judge. Wa gyud makahingok sa pagsud. Nothing is gonna sneak by. No unbeliever is going to sneak ngadto sa millennial reign ni Ginoong Jesucristo, wala. And so he says here, and then shall that wicked one be unveiled, in verse 8. So, balikon ta, the wicked one din is the reference to kinsa? The Antichrist. Okay? Ug siya ipadayag na. Igapadayag na. He's gonna be unveiled human sa rapture sa simbahan. Abi nimo, human, after God the Holy Spirit is taken out in His restraining ministry, and kanusa kini siya kuhaon, He is taken out, kuhaon ni siya at the time of the rapture of the church. That is when the Antichrist igapadayag na. Now we know the system out of which the Antichrist comes. Dinhilang una kita muhunong sa paghisgot ni iniapan, magpadayon kita sa pagtuki sa ubang mga pagtulunan. Ugma, doon na sa tayo bag-o nga pagtulunan, dini kita matapos dini atong pagtuon sa the Doctrine of Apostasy. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining
laing higayon sa among pagkikambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, kini mahimong panalangin sa amo pagkinabuhiingon nga imong mga anak. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Diyos in a unsang mga paagi nimo sumala sa imong plano. Use it in a mighty way. Salamat o Diyos, nining grasya, among ipahimoslan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.